XFM Express Balita. Express Balita. Nagmugna og Special Task Force ang National Bureau of Investigation aron imbestigahan ang insidente sa pagkalumos patay sa Ateneo de Manila University basketball players nga sila si Rene Baterbonia ug Divine Adili. Sa pamahayag nga gipagawas niadto nga Huwebes, Hunyo 11, gipasiugda sa NBI ang ilang pasalig sa usa ka patas ug walay pili nga investigasyon. Kalabot niini nagpagawas na ang Aurora MDRRMO sa drone footage din makita ang pagkuha sa lawas sa mga biktima nga nalumos sa dagat sa Dipakulaw, Aurora atol sa team building activity. Makita usab sa footage nga walay weights nga gikabit sa namatay nga mga magdudula sukwahe sa nikuyanap nga mga taho. Una nang gimakak sa Aurora Provincial Police Office ang impormasyon base sa mga gipanumpaang pamahayag sa mga niresponde nga personahe sa MDRRMO o mga lifeguards sa resort. Matod sa kapulisan, wala sila nakitang timailhan nga adunay foul play sa maong insidente. Dugang sa kapulisan nga walay mga bunog sa lawas sa mga biktima diyang nakuha sila gikan sa dagat. Apan ang inahan ni Baterbonia niingon nga nakabantay siya og mga bunog sa liog, buko-buko, kamot og tiil sa iyang anak diyang personal niyang nakita ang patayng lawas niini. Base sa Certificate of Postmortem Examination nga gihuptan sa kapulisan, asphyxia by drowning ang hinungdan sa kamatayon ni Baterbonia samtang gipaabot pa ang resulta sa eksaminasyon sa patayng lawas ni Adili. Katropa, malikayan ang diabetes pinaagi sa pagtumar og Sanson Plus Gold kay dako kini gikatabang sa pagpamino sa pagsaka sa sugar level sa atong lawas. Sanson Plus Gold alang sa negosyo Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri, XFM News. XFM Report. Balita nasyonal. Express Balita.